usang yaw diha sa publikong sakinan. Tingali dagan ka na ito ang kasaymo na niya na. Kani ako nagka-experience ni Ana, santang nagtrabaho ka po sa facilitator dito sa Luzon del Sur, ang kayo bachelor from Butuan City up to San Fran. Sa napatunan ako ang kaisong. Sa makita na ito din sa Palagway, kita na ito din, no? Ang usang kababae, usang kapag-reser, may sugod na nagsangyaw. Diyan sa publikong tinan ko, bus, ay makita na ito din, bus mo ni, dilin na siya jeepney. Sa nakabatong siya kay Isog, sa pagsangyaw diyan sa publiko. Ang pangutana karon mami, ano matunan siya o kay Isog? Anak tungod sa iyang gugma ni Kristo. Tungod sa iyang paggugma nga si Kristo, instrumento sa paglukat niya o kanato, o nakapatod siya o kay Isog sa pagsangyaw. Si Jesus, si Ginoong sa Kristo, nagkasig kanato nga magmaisugon. Sama sa tumabasa din sa Juan 16:33. Aliw, sa inyong Bible, ang gamito na ko dire ang 1984 na edition sa New World Translation. Okay. 33. Katapusang frase, nag-ingon siya dire. Nag-ingon dire ang Kristo. Sa kalibutan kamo adunay kasakitan, apan magmayasugod, gidaog ko na ang kalibutan. Basta, yan gilasig ang iyang matinunan. Lasig kita karon. Na magbatong kita o kaisog. Sanay 2013 na edition sa New World Translation, kaya sa upper part ito diha sa inyong mobile phone, wala siya, 2013. Pero diri sa ikaduba, 1984 na siya. Nganong ka na akong gigamit? Kaya atong uluhan ang gigamit, dili magmadasibon. Kung dili, o ang kaisog, magmaisugon. Ang magmalikon, mapang-rating sa 2013 magmalikon. Okay? Nainta. Kung sa may nagtapang ni Jesus, nga makapatong siya o kaisog, karang kung kinagsalit siya ng Jehovah. Karon, sabihan na itawaan ni Jesus nga kita isip yung followers, makapatong po tao o ang kining pagsulay. Kung sa iyang gihangyo si Jehovah kumala sa Juan 16:11, kaunta, bantayan ka. Angkot ka ron. Diba? Natuman ka na, binabantayan ka. O kita makasalig nga si Jehovah, makatabang yun kay why makaikyas kita sa iyang mga mata. O kaya rin niya ang mga kaway na ito. Una nga, usana sa makapadasig na ito nga, pag may isukot, itong hatlog, pagyaw. Pero, dili automatic nga kita mag-isukot. Sama pa nilita ni Jose, di sa itong article niya, sa Arimathea, sa Israel. Member siya sa Sanhedrin, ang Supreme Court sa mga Hudyo. Tungkol sa iyang posisyon, o kahadlok sa tao, wala siya mutugan nga sa paluin na ni Jesus. Pero, nautro, sa diyan namatay si Jesus, na ay teksto diri pamantokon, ngawa na, nagmandasiko na, nagmaisugo na si Juan Jose. Asa ang teksto niya na, mo ni ang mabasa na ito diri, sa Marcos 15, 42 o 43. Aliyo. Karon sa pagkasawsaw na, kung saan nagtat ko pangandaman, na mao ang adlaw sa dili pa ang ipapawlay, niya o si Jose nga taga Arimathea, usa ka tinamod na mingko sa konseho nga nagpaabot usab sa kinaharian sa Dios. Siya nagbato kaisog sa pag-adto sa tubangan ni Pilato o ipangayo ang lawas ni Jesus. Ana kaisog. Ano? Kung sa iyang kakab na pagtuo, ni Jesus, bukang ginubalan. Karon, aplikasyon. Kung ikaw na una-una,
May gusto na kang musunod ni Jesus. Gusto na ka na mahimong unbaptized publisher. Pero wala mo pa man ka mo design ka na. Kung pagkainadyo ka sa mga tao. Karon, kung nahuman na kagtuon sa Bible, anong wala pang ka magpabautismo, kung sa may nagkapagod mo, ang adlok pa sa tao, kung mapaninit, or kung ba sa ikilang ka mga bisyo kalimutan ng bisyo, yun, pagbiyak, no? Kung ikaw sa nagkabautismado, alagad ng Diyo bagan, anong adlok pang kamusan nyo dahil sa publiko? Kung sa may nakapagod mo, adlok pa sa tao? Kaya labi na po ng tao, may posisyon sa gobyerno o kuwan, na ay ilado sa kakalipan, profesional, ang kampat sa gobyerno body na ito, maunin. Ayaw tugutin nga mong pagbati, meaning hadlok, magpugong ka na ito, nga mubuhat kung unsay mataron, o nakita na ito, nga kana makaayon sa tao. Kinahalang na kitang musalit ng Diyoba. Mag-ampok. Kaya sumala sa Isaiah 41:10 o 13, si Diyoba mutapang na ito. Salamat kanimo, Brother Salim, sa madasigon no, nga pag-saysay ng inyong tulungan. Salamat kayo sa mga punto, ang inyong bisita.